Nahusay na ang bangi sa duha ka mga pamilya sa probinsya sa Basilan. Kini atol sa gihimong peace settlement tali sa Latip ug Mustapa Clan sulod mismo sa 101st Infantry Brigade headquarters sa barangay Tabyawan, Isabela City kagahapon Mayo 13, 2024 nga gipasugdahan sa 18th Infantry Deo et Patria Battalion nga gipanguluhan ni Lieutenant Colonel Mark Serapin Lago Jr. Ana sa 15 ka mga representative ikan sa duha ka mga pamilya ang mitambong sa gihimong settlement. Subay sa report nagsugod ang bangi sa pamilyang Latip ug Mustapa dihang usa ka Jan Latip ang gibanduan sa pamilyang Mustapa nga pabayron og 15,000 pesos alang sa moral damages. Ang tensyon misamot diyang gipatay si Jan Latip nitong Mayo 2 ning tuiga ug niadtong Mayo 4 mas ni grabe ang bangi sa duha ka banay diyang giatake sa Latip clan ang pamilyang Mustapa sa sitio Lesem, barangay Upper Batu-Batu, Akbar, Basilan nga miresulta sa pagkaangol sa 7 ka mga miyembro gikan sa Latip clan ug usa ka inosenteng sibilyan. Atol sa settlement, gi-surender sa duha ka mga partido ang ilang mga high-powered firearms. 11 ka mga armas ang gi-surender nga gilangkuban sa unom ka M16A1 rifles, usa ka M20 grenade launcher, usa ka M4A1 rifle, duha ka M1 Garand rifles ug usa ka M653 rifle nga na-recover gikan sa shooting incident niadtong Mayo 2. Misaksi sab sa gimong panaghusay sila Mayor Ali Sali sa munisipalidad sa Akbar, Mayor Jaber Calyahal sa munisipalidad sa Tuburan ug kanhi Mayor nini Police Major Ayap Sali ang Chief of Police Akbar. Nagkadaiyang barangay officials gikan sa duha ka mga munisipalidad. Colonel Frederick Sales ang Deputy Brigade Commander, Brigade Staff Officers ug mga staff sa 18th Infantry Battalion. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe.